Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ang kalibutan karon nag-antos sa kagubot, gubat, o kamatay. Atong yampo nining Santos nga Misa, na ang mga katawhan, labi na nga ito mga leaders, magpatalinghog unta sa pulong sa Ginoo o makamaong muhatag sa mga butang nga angayong ihatag, labi na ang pagservisyo nga ito sa labing nanginahanglan. Ang atong mga benefactors and donors usab, atong iampo na sa ilang pagkamanggihatagon nga ni sa simbahan, pinaagi aning pagpamalit o mga slots, hatagan o sabunta sila sa Ginoo o daghang mga grasya nga ilang ikinahanglan aron mahimo sab silang malipayon o balaan ang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahong sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton kay akong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos, huwag kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayod mapakyas, patalinghogi ang among pangamuyo, luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaob ug maut-ut ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo
Ingon nga ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo, nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Apan kamo mga igsuon, nasayod na niini. Busa pagmatngon kamo, aron dili kamo madaldal sa mga sayop, sa mga malapason, sa balaod, ug mahulog gikan sa inyong ligon nga baruganan. Hinunua, padayon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Iya ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, salamat sa Dios. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran ug ang yuta, ug ang kalibutan wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Diyos. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka balik o mga anak sa mga tao. Kaya ng usa kalibo katuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karun nga kadto milabay na, o ingon og usa kapagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Kapituan ang gidaghanon sa among mga tuig. O kawaluan kung basko kini, o kadaghanan nila walay bunga nga kahago. Kay dali sila nga mulabay ug maanod kini. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo.
May pipila ka mga Pariseo o mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagig mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo nasayod kami nga ikaw mosulti gayod sa tinuod og dili ka mahasol sa gihuna-huna sa mga tao kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tao. Nagtudlo ka sa matuod mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Busa, sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo paglaang kaniya, busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dadi akog salapi kay akong tanaon. Busa gidad-an siya nila og salapi og nangutana si Jesus kanila, kinsa man kining naong og ngalan nga gikulit dinhi? Mitubag sila sa emperador. Miingon si Jesus, kun mao kana ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador og ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Og nahibulong sila pag-ayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nagkagubot ron ang kalibutan, naggubat, kay naglibog na ta, unsay atong ihatag, o unsay dili nato ihatag. O nang galibog ang Russia o ang Ukraine, unsay ihatag o unsay dili ihatag, may paggubaton. Ang Israel, ang Hamas, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Hasta sa tadinhi mga politicians, hasta gani dinhi sa simbahan na nag-away kay unsay ihatag, unsay dili ihatag. Diha sa inyong silingan, wa mo mag-away? Wa? Maura gyapon, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Padak-an bang agianan o ako gining sana siguhon sa akong utlan na si yuta, bahala nagwa na sila'y agianan, kuralon ko gyud ning akong yuta, di ko ni ihatag kay ako ning yuta. Ana ba? Nya mo ingon sa tong silingan, mga way-uaw, murag diin magdipinsas una, sa pobre pa ng mga animal, din hiragin na magpangayuan sa ato, karon nga naarang-arang na mga panuwaing dagko, mura nagdi kailag silingan. O ana, kayo naglibog lagi, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Na, ilhan man na nimo ka ng mga tao nga di ka mao kayong manghatag, ang mga naong sa daana, mga kusmuron, hasta sa ilang pahiyong, di na sila kahatag. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, unsay imong angayng ihatag nako karon? Ing na unsa kay angay nimong ihatag nga rinako karong adlawa? Nao na sa panahon sa ni Kristo gi hatagan sa siyag problema kung muhatag bagbuhis ngadto sa emperador sa Roma nga mga Hudiyo man sila, naulipon man sila, sige man sila complain nganong magbuhis ta aning gobernador nga foreign government or dili ba? Nya kung si Jesus moingon dili maayong muhatag ngadto sa Roma, makontra niya ang Romanhon nga mga government, patay siya. Ug moingon sad siya kinahanglan tang muhatag, makontra pud niya ang iyang mga kaliwat nga mga Hudiyo, mopatay gyapon siya. Wa gyud siya kapaingnan.
Pero unsa may wisdom ni Jesus, ingon siya, ihatag ngadto sa emperador ang iyas emperador, niya ngadto sad sa Ginoo ang iyas Ginoo. Unsa may pasabot niya, kanang gimarkahan og ngan sa emperador or sa leader sa kalibutan, kanang gipirmahan sa leader sa kalibutan, maunay para iya. Niya kanasang gipirmahan sa Dios, mausad na iya. Kay bawo mo, unsay gipirmahan sa Dios, iyang gibutangan sa iyang naong. Kay bawo mo, kinsa man. Wa mo kibaw? Mo to pagtanaw ni Jesus sa sinsiyo, ingon siya, kinsa maning naong ang naimprinta din eh. Ingon sa emperador, ay hatag na sa emperador kay naamang iyang naong, naasad ang iyang pirma, silyo, ang iyang silyo. Nakaron, unsa may gipirmahan sa Ginoo o gisilyuhan sa iyang naong, kanang imong tupad. Image and likeness of God na siya. Kana ba? Tupad ni mo. Niya, unsaon mo na ni mo paghatag ngadto sa Ginoo, nga gisilyuhan mo na, hasta ng imong naong, gisilyuhan mo na, kining akong naong, gisilyuhan manis naong sa Ginoo. Unsaon mo na to paghatag anis Ginoo, matod pa ni San Pedro diri sa unang pagbasa, matngoni ninyo na magpabilin kamong putli sa atubangan sa Dios. Yagibutang dire, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Mao na siya. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ing nakanang naong nimo makapahimuot panas Dios. Ing nakono. Nakanang naong nimo ba? Makapahimuot panas Ginoo. So, mga naong nato, siging kiskis anang kilay, siging pa-colors buhok, siging pa-putis naong, la makeup, lipstick, sag-unsa na lagi pamutang, panumpay anang mga pilok, anang mga kuko, sumpayan. Kinsa may imong ipaningkamutan pagpahimuot? Ang kalibutan nga dili maoy naghimo nimo, ang kalibutan nga maoy dili nagsilyo nimo, ang kalibutan nga dili maoy naghatag nimo sa kinabuhi, o ang Ginoo nga maogi nagbutang sa iyang image and likeness diha nimo. Muna'y pasabot ni Kristo, siguro ah, mubayad kag buhis o dili ka mubayad og buhis, nakapahimo ba na nimong image and likeness of God? Kada mupalit ka o dili mupalit og slat, kana nakapahimo ba na nimong image and likeness of God? Sige ko no. Kung di dyan ka mupalit og slat, nga ding atong slat din is atong parokya, aning is BF Dag, tag 500 pesos raman gina. Na. Niya kaning atong MMHD para sa Berhin sa Patima dito sa San Remigio, 1,000 raman eh. Kung di dyan ka mupalit, bisag naa kay ikapalit, unsa man ang imong naong na image and likeness of God, pinaagi ang imong pagdinaw. Ha? Tubag. Duko-duko rabahin. Ang kuan, ato sa mong i-update ha, kay daghan kayong namalit na tog slats, pero kuwang pagid ang gidaghanon. Muna, sa atong SBF Dag para sa atong kumbinto na natayhalin as of yesterday, 23,984 kaslats, pero naapay 36,016 kaslats nga available, tag 500 pesos per slot ni ato SBF Dag. Nga nasa taan ni 16 slot challenge kay karong Hunyo, mahuma na tingali ni matapos ang Hunyo, buwan sa karong buwan na basig mahumanan ang atong tanang trabaho diha sa kumbinto, elevator man karon ang gihimo, mahuman na tingay na niya ang ato sang uban pang mga finishing touches manhuman na. So 16 months gyud ang atong pagtrabaho aning atong kumbinto,
gikan atong February 2023 hangtod karong June 2024. Natingin mo sobrang gamay nga trabaho. Mo nang doon na sa tay 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge. Yan na nasa tay na dawat nga 45 ka 16 slot challenge. Atong pagpakan ang namalit na to is BF Dad. Og mahalin ng tanan kaning 36,000 ka mga slots malipay ang atong mga contractors. Ang atong mga contractors diha mga buutan kayo. Sige ra gid sila trabaho kada adlaw bisag wa kayo tay gibayad nila. They are spending millions to continue their contract bisag wa at kabayad. Mao na kining 36,000 nga slots nga tag 500 pesos o gato ning mapalitanan, malipay pod sila o ang ilang pamilya o ang ilang mga katawhan nga gi-employed. Nya ang ato sang kuan, Mother Mary's Healing and Deliverance, katong special slot para sa atong kapilinya di Fatima, 6,000 manto ka slots para matiwas pug bayad ang kanang part 2 nga project nato karon sa kapilinya di Fatima dito San Remigio. Ang grounds ba? Panindutan ang grounds. Nya nay 6 million nga kuwang mo nang naghimo ta og slot sugod atong Mayo 13. Nya gikan ato hangtod karon na natay halin nga 1,304 ka slots na apay 4,696 slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Nya gato sa ning mapalitanan, mas nindot kay malipay po tong contractor kay gitiwas mo sa niyang lang tong trabaho bisag wala pagin siya mabayari. Nang ato sa ning paningkamutan kay kita bayay nagtukod aning kapilinya di Fatima kung mahinomdo mo 2021-2022 ato ning gitukod mga 40 million ang atong na-raised ani. Nya nasubrahan ko no tog 13 million nya kanikarong second project na 24 million mana giminusan atong 13 million na pay 11 nya naka-raise pod sila si Bishop Ruben, sila si Father Lyndon Ruiz ug ang WAF sa foundation sa kapilinya og mga 5 million, so 6 million alay kuwang. Muna'y report atong Pizza 13. Kanindot unta kung ato aning paliton, palitagtag sa kaslat lang aning MMHD hangtod karong Pizza 13 sa Hunyo. Kaya mo muna'y second apparition sa Our Lady of Fatima dito sa Cuba da area sa Portugal. Kay kapito man to siya pakita, so good Mayo 13. Nya ato sa ning paliton haron ma nindot gyud makumpleto ang project. Dili na tingali ang project kay naman nahimo naman ang mga contractors na nagbinuotan nga mitabang og mi himo nga mahuman dayon ang maong structures tungod ug alang sa mga devotees sa Our Lady of Fatima. So ato sang pagpakan ang namalit aning atong MMHD. Padayon tagpalit ha. Tagsa lang kaslat labi na mong wap agyud kapalit. Palit mo ani. Nya ngato sang DSAP para dinis atong pagtukod sa kolumbari, padayon patang muha mudawat. Investment slot may atong tawag ani tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Ako lang ang gihisgutan tungod kay kinimanggong kwarta makapayawa gini nato. Ang kwarta ba? Kun maoy atong higugmaon. Mauna nga si Kristo namatay gid siya tungod sa kwarta. Niya gipaningkamutan sad siya paglaang sa iyang mga kaaway pinaagi gyapog kwarta kanang pagbayad or dili pagbayad og buhis. Kun ang kwarta mga igsuon mauna gani atong higugmaon og himuon atong Ginoo. Dili ra ba ang kwarta mo'y naghimo nato ang Ginoo man, pero mauna ginay atong himoong Ginoo, mag-away kita. Mga guba gyud ang atong pagka-image and likeness of God. Muna ingos Kristo, ihatag sa Ginoo ang imong
na dawat gikan sa Ginoo. Unya kaya ang atong kalag maumay atong nadawat gikas Ginoo, himuon taning putli way ikasaway ang Ginoo. Nya unsaon man ang kwarta, ang bahandi nining kalibutan nga lumalabay nga matod pa ni San Pedro, matunaw ra gid ning tanan, maut-ut ra gid ning tanan. Matunaw ba? Mawa ra gid ning tanan. Kanang imong lawas sa madugay sa madali, matunaw ra gid na. Gabi nag ni attend ko sa wake mass ni Monsignor Rudy Villanueva, usa sa among mga formators nga dako kayog natabang sa among formation sa seminaryo sa English og sa music. Nahimo gyud siyang icon sa formation sa San Carlos Seminary College, asset sa Archdiocese og sa simbahan sa tibuok Pilipinas sa iyang paghatag, sa iyang kaugalingon. Ni paambit ang nagwali kagabi sa nagmisa si Father John Agrabante, ang team moderator o Episcopal Vicar dito sa Bantayan Island ng mga parokya, na before na-admit si Monsignor for the last time, una siya namatay mga few weeks man siguro, nihangyo pagin sila nga, Monsignor, pwede ba mag-compose ka og himno or hymn para sa Bantayan LGU? Sa pangyad ba? Sa Bantayan, na mo ilang himoong himno. Galison na gyud Monsignor siyang lawas. Pwede na gyud lisura, pero naningkamot gyud siya og himo. Og nahimo gyud niya, nahuman ang tanan, ila untang imbitaron dito kay ilang pasidunggan, kay tuan na, available na ang kanta, mausay pagka-admit niya sa ospital. Og wa na gyud siya kagawas. So nihimo pagid siya, nihatag pagid siya sa gasas Ginoo diha niya nga mao ang iyang talent aning paghimog kanta, music og kaning pagsuwat, hangtod sa katapusang gutlo siyang kinabuhi. Katong bago pa sana siyang nasakit nga maglisod naglakaw kayo, aga kuno na kung lisod-lisod ang daan, dito na siya gapuyo sa Carmelites mga 2013. Mao'y pagka-assign ako as administrator sa mission station dito sa Maumawan. Niya among gipili at tuguna nga himoong patron, St. John Mary Vianney. Akaroon, nahimo na ng parukya, giilisan man, gihimo mang Our Lady of Guadalupe. Pero katong mission station pa, kuanto siya, St. John Mary Vianney, hangtod nahimong Quasay Parish. Nihangyo ko niya, Nyor, pwede ba makakompos ka hymn ni St. John Mary Vianney, nga kanang kuan, Cebuano. Kaya ang dito sa seminaryo, sa minor seminary, mao man ay patron St. John Mary Vianney, pero English. Ingon din siya, sige. Pero lisod na po siya, glakaw. Himo din siya. After few days lang, akong ibalik, humana. Ingon din siya, itudlo na dito. Niya timani nga maoni first nako nga gikompose nga kanta nga akong gipatudlo, akong gipakanta sa mga Way Klarong Choir. Wa man sa kailas among choir, niya taga-bukid. Niya ako pag yun mo imutudlo, kay kamo-kamo o mangkog jutay, itudlo na dito. First ni nako nga gikompose nga akong gipakanta sa wa ko'y salig na choir, kay wa ko kaila. Di naman sa siya kapili, kay luya naman siya. Di akong gitudlo dito, mga duha ka semana gito namon, siging practice sa taga choir dito sa bukid. Di nang akong nakita, nga murag nakuha-kuha na to namong iyang gihimong pisa, ako siyang gihangyo, Nyor, pwede ka makabisita dito, i-check lang ba kung na unsay kuwang atong among pag-interpret sa imong gisuat. Ana, alas otsos, alas sitis gabi eh, ni kuyog siya nga tos maumawan. Nauli mi alas onsi nas gabi eh. Bisa galisod na siya. Ningadto yun. Nya,
di amo dapat ba to mga pictures dito kay gasigis yag tudlo na mo dito di ko katuo bang sus karimot aning maong lugar kasuok kuan ra sitio Maumauan barangay Babag Cebu City nya mingaw ang lugar pobre ordinaryo mga tao dito siya gapyan ga keyboard gatudlo na mo ning ganin siya okay na ha kuha na ninyo amo na roy ingon ana siya mo paambit wa maghunahuna pag ordin sa nako pagka pare pagka tamisa gihangyo po nako siya nga maghimog salmo responsorial psalm nga tono iya sa kong gihimuan ingon sa Father Benny Tao nga iyang assistant sa music ya seminaryo atong panahuna hangyo abay nga siya na lay mudoyog sa choir ako may gatudlo ana siya lay mudoyog sa choir sa Guadalupe ako sa siyang gihangyo di na jud ko katuo ato kay kinsaragod ko nga ordinaryo ra kayong pare pastila ni sugot Dios mo Señor Rudy og siya gay gadoyog sa akong pagkanta misa bisag bati kay kumukanta siya gay ni doyog wa man sa nun maglingo-lingo kayo giagwanta rating ito niya pero siya gay ni doyog ang nakaingon ko si Monsignor Rudy tinuod sakit kay siya manabi kanang mutudlo siya ako usakos na biktima sa iyang sakit kay ang sinultihan muragdang pakauaw o panginsulto pero tungod ato natatak sa kong huna-huna how to strive to do my best in this field sa English sa music muna din yung ato mga choir sad ako sa nanggipambit-ambitan unsay akong mga napupo nga ginagmay gikan ni Monsignor Rudy ah, paminawa ng atong choir di ba panagsaragi na sila mayabag kay tudloan yun akong ipasabot ang gustos Ginoo ipaambit ang tanan nga niya aning kalibutana tanan nga maayo aning kalibutana nga lumalabay sama anang atong talent mga kwarta yuta balay kanang imong mga gimahal nga mga tao ipaambit na kay samtang wap anak mulabay kung imo nang ishare sa Diyos nun nga pagpaambit maunay muhatag sa imong image sa imong kalag nga dili ikasaway dito sa atubangas Ginoo mahimutang putli mahimutang angayan nga musod og langit mabitaw sa atong salmo niingon ta dire sa tanang panahon o Ginoo ikaw ang among dalangpanan mudangop kita sa iyang pamaagi kay sa katapusan sad sa atong kinabuhi muatubang tangtanan niya og matud pang San Pedro paningkamot yun maningkamot kita nga mahimo tang angayan dili sa lawayon sa Ginoo bahala nag sawayon ta usahay sa mga taos kalibutan manindog ta mga igsuon magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan sa mga butang nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan moingon kita Ginoo pamatia kami Ginoo pamatia kami nga ang mga pangulo ug ang mga sakop sa simbahan magmatinud-anon sa ilang tawag sa pagka propeta nga mosaksi batok sa mga dili tawhanong mga krimen ug mga injustisya magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang mga pangulo sa gobyerno makiangayong mugamit sa mga butang nga iya sa kalibutan magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang mga pangulo sa katilingban ug ang mga lungsuranon mga tungdanan isip mga butanti ug mga magbubuhis magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang mga masakiton makaamgo nga ang kasakitan nga ilang giantos hiniusa kang Kristo mamahimong dakong panalangin magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga mihalin na makadangat sa tunhayng syudad dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langitong Amahan, gibayaw namo nganha kanimo ang among mga panginahanglan sayod kami sa imong pagkamanggihatagon. Dawata kini kay amo kining gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagdimaya sa iyang alam, alang usab sa atong kasuslanan sa tibuok santos na simbahan. O Ginoo, sa among paghalad niining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig sa pagka sa paghigugma himua kani kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi og pinaagi niining Eucharistia pasaylua ang among mga sala pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit og yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristong among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo mipikas og mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an og miingon
dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon si Monsignor Rodi Villanueva og si Father Diosana. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ania nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matumal
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat nimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibukang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas og dugo sa imong anak
ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo dili lamang sa among mga ngabil kundi usab sa among kinabuhi aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kinabuhi or balaan nga kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung ato yung ihatag sa Ginoo ang angay niya nga mao ang atong kalag nga dili masaway way buling sa sala. Salamat sa nagsigig pamalit na tugslats, makatabang ni paglimpyo sa atong mga kalag. So padayon patagpalit og slats atong SBF dag para sa kumbinto tag 500 pesos ang atong MMHD para sa kapilinya di Fatima tag 1000 pesos per slot. Nya ato ning gitarget nga makapalit gitag usa ka slot labi na mong wapagyud kapalit hangtod sa June 13 target nato kay mao na siya second apparition sa Our Lady of Fatima. Kanindo tuntag mahurot na ni kahalin 4000 naman sa ni kapin. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart.